may kadiring tawhana ka ha? Hapit na mo gabi ba? Wala pa nilungag. Karon lang ka. Okay. Agoy! Oh, bunawan, tibong ko, paanakan! Uy, kasi bunawan tibong ko panakan. Usa day? Buang na ka. Namdas tagom. Lugar mo na sa Davao yung gipangyaw-yaw. Ay, tama day no, naman day tas tagom. Awa, apakon! Bermudez! Ay, dili man day, Paps. Tarong nga lagi diya. Inaya po niyo mo sagit eh. Watay pasiruan eh. Agi, kapoy naman po ko eh. Usa man, dako naman tag-income. Mag-shot ng sa ta. Ay sa pre, mamasayro sa tapre. Kailangan kayo na kung masayro ba kayo. Wala may bugas sa balay. Basta mag-shot ron, pre. Huwag magyapon kay mabuhat. Kay naman sa kuha ang kwarta. Taya, gini mo pre eh. Kung may mo yan, masabay ko si mo. Tara na. Wow, kayo. Eh, wala ubong sa, madamay sa. Oh, tibong ko, panakan. Sabi. Asan nang siya tani? Diata sa unahan, pre, on. Ako'y naibalaan ba, bagong opening. Masig mga mga ilim nun diya. Dili, lagi, barato ra kayo kay opening. Na sila libre nga isa ka silik. Pantay bitaw ng pasalig yung kuha nga ka. Tara na. Tara na. Ay. Wapo gini kami diyan sa repre nun. Nature ba? Ana, bitaw ko sa imuhan. Indot kay dire. Oh, tara na. Nilimisaw. Hindi ka, Paps. Di ba, anak ko siya mo, plaster kayo dire, no? Oh, ano? Nag-waiter diya. Kayo na kayo. Waiter, please! Sige boss, padoong ko diya. Ito may order ninyo boss. Usay bestseller ninyo da nga ilim nun, boss. Ang bestseller naman boss kay Tanto. Ha? Si Tanto. Anduway og tuba bagi sagol. Ay, kana na lang, pre. Piti kay nagtama. Sige, bira. Ana, boss, isa lang isa ka order. Dali ya. Saka order, gematic na. Kuha na ako. Lami, kinailang ilim nun, dire, pre. Tilawan na to lang Tanto nila og lami ba na? Kamang-kamang, lagi ka pa uli anak sinong balay. Ah, di masilbi na ko, di ka tarok. Bantay, bitaw ka. This is your order, sir. Ah, grabe ni mga waiter diya sa mga sosyal na may sagol English. Ay, This is your order, sir. Enjoy the drink. Bria, enjoy your drink si mong mata. English pug ka. Ako, pre. Gi birahi din pre. Pero usa man yung mga waiter na diriya pre nga mag jersey raman. Ah, basig mo po na ilang uniform, pre. Ora man basketballan ni diri. Basig di lang guda sila. Ang importante, mag-inom ta. Ako na pud be, gayop ng tagay eh. Si Junjun, pre, oh. Uy, otik kamay magpalibre na po ng buwangan na ba? Uy, kini. Na si Paploy, si Payat bay, na shot. Sabi mo lang na to. Pamuta kamay pre, ang bahay na to anak mo gamay na. Aw, gani. John! Uy, shot man lagi. Grabe ning bata, bata asket panimot. Lagi labaw pa iro. Ano man ang shot ninyo eh? Wala man ay pulutan. Ah, request pagpulutan, murag maamot. Orderin ninyo pulutan niya para maglami atong inom ba? Sus lamiya gini mo bigyan eh kusog kay ka mo request ba mura jud kag nay kwarta. Lagi lang guda, pre. Ang importante ba, maglingaw-lingaw ta. Re, lingkod na rin, pre. Nya, orderin na ito ah. Tama ka waiter. Waiter! Ayun, gaya po daning waiter, eh. What's your order, sir? Sa bestseller ninyo da, ang alami nga pulutan. Kami sisig, sir, pero tinapa. Hindi ko na pre. Kabuyon ko na. Di ka susi po na ning buwangan ni kalami na lang gini mo kula taon oy. Dahil na lang guda, pre. Usay lain ninyo nga pulutan dia, ah. Panlog, sir. Pasit canton with itlog. Kana akong ganahan pre. Orderan ninyo. O kana isa. Ay, na lang guda. Isa na, waiter. Acknowledge, sir. Imagine, oh. Ako ani? Lain pa, sige kang reklamo ron. Oh, may, na, wala, diya. may pulutan. Inna na, pulutan bitaw makakaon ganin kumo na ko. Amanong giluto pa. Ikaw ba, pulutan na yugi. Na, bataan. Pulutan na di mo og panihapon. Magbuot man mo kung kusog ko mong pulutan. Okay ra nang tag kusog ka makaog pulutan, kanang moamot pug ka. Yan, sakto man na. Ya, ay, nasig reklamo dia, ah. O, imagine, oh. Sige ratag shot ani dugay kay pulutan. Pagulat, agod, maabot lang ito. Niya di sumbagon tawanan. O, na naman dayo. Your order is complete, sir. Uy kini ng pulutan. Relax ba? Unang mga general ha, puyo sa diha ah. Pagulat sa dun, grabe. Sa ning bataan ni mura pug kag nay bayad. Gani, ulat ba, mahuman ni. Shot na pulutan. Ako, kunya na lagi, kaya ako pa. Nung tawang ka. Grabe mo na eh. Ay sa punit diha. Relax na ka, iwit ra ka. Adi ko mo shot ay pulutan. Agi, pre, di na mo shot, pre. Shot ka, dunggabon ta kan tenedor. Inom. Taga-anak ka. Kana sa ko ninyo. Di inom sa daan bago pa kaon. Bitaw. Di oy. Kaon na pre, dagot ko na nun ah. Kau na dia. Ayot da. Ah, Agi kaon ang isa ka itlog. put bataan.
diring tawhana ka ha? Hapit na mo gabi ba? Wala pa nilungag. Pre. Yapas ka sa mga asawa. Patay. Pas yung karon. Karon lang ka. Ay, pre. Bungo. Dali, dali. Wala Agoy! Wala man day ka, pre. Under man day ka sa mga asawa. Agay. Kamu to hinungdan ani bang? Ano nag-inom ni? Karon lang mo. Ikaw ha? Ikaw ang hinungdan ani kay kauban mo sa trabaho. Agoy, nasumbagan. Utro pog ka kay kauban mo. Ate, ni si Paploy, pandamay kayo, isog mo day kag-asawa. Da, mo na yung mga tagam ninyo kay Tutsar kay mo. Agay. Lagi mo na lagi ko.